kalamidad. TV Patrol. One TV Patrol. One TV Patrol. One TV Patrol. Two-time Taekwondo Olympian Master Donald David Geisler III bibisita sa Usamis. Bibisita ni adtong Sabado, Oktubre 11, nining tuiga sa dakbayan sa Usamis si Master Donald David Geisler III, usa ka two-time Olympian nga nakig-kompetensya sa Sydney ug Athens Olympics alang sa kalihukan sa Global Traditional Taekwondo Federation o GTTF Caravan Belt Promotion Test nga gipigayon sa Usamis City Gymnasium. Ang maong kalihukan gipasiugdahan sa GTTF Philippines o gisuportahan sa asin sa Usamis Administration ubos sa pagpanguna ni Mayor Sam Normango Fuentes. Sa ngalan ni Mayor Fuentes, si City Councilor Cecil Cu maoy personal nga mitambong o mihatag sa mensahe sa mga kabatanunan nga taekwondo players. Din iyang gipaabot ang padayon og lig-on nga suporta sa Asenso Administration alang sa mga sporting events sama sa maong kalihukan. Gipangayo usab niya sa mga kabataan nga padayonon. Gipangayo usab niya sa mga kabataan nga padayonon ang disiplina, sportsmanship o respeto, mga prinsipyo nga maoy tinubdan sa kalampusan sa sports o sa kinabuhi. Ang kalihukan gisuportahan usab nila ni Governor Henry Sevilla Waminal, Congressman Ando Waminal o Congressman Indy Waminal isip kabahin sa paningkaamot sa Asenso Misamis Occidental aron mas mulambo ang sports development sa probinsya. Sa usa ka post sa iyang official nga Facebook page, nagpasalamat si Mr. Geisler III sa minitong pagdawat sa mga Usamisnon. Ang maong kalihukan usa ka timaan sa padayon nga pagpalambo sa sports culture sa Usamis o sa Misamis Occidental diin ang katawhan og mga kabataan o kabatanunan gidasig nga pagpabilin nga aktibo, disiplinado o mapahiubsanon sa ilang mga kalihukan. One TV Patrol.